Wag yapon. Ano to natanaw? Wagin na kanang kuan ba nagin na napalpak gyud ka buok. Bahala na chicken naman po na di mo na delivery. Kalimtan man gyud. Lah. Ay chicken. Niya? Ha? Niya? Wa. Katorang kuan papel. Papel na. O katong envelope gamay ba? Dako o gamay. Puro man first time man ako yo ka kabuli-buli magyan. First time Ana lagi nag-receive sa tayo nga no. Nagdungan no sa ang helper ug ang driver nagsabot gito eh ko sabot to sila. Kami po nagsabot po may pulos may bago. kailangan nag-use process yan. Kay ba last processing ani. Basta katorang walay mga printing. Largo na ta dito sa guardrail patak. Ang printing ra gihasol kay deh. Hindi na nakasawad ang lantang ato sa. Mo tigikuan maka-sticker. Naaman tong gamay nga sakyanan dito. Magdadaong irek. Perfect na.